bungos uban sa iyang pinalangga nga asawa. So pastor, ma'am, salamat jud kayo sa inyong concern sa inyong maayong mga pag-abi-abi pagtagad uban sa tanan nga mga kaigsunan diha sa inyong distrito. Okay mga higala, ato nagid lang siguro ni nga kuan nabatay na receive diha brother living nga mga kuan wala pa na receive no kay bag-o pa man nga na kuan. Well, ikaw diha brother Labi basig na imong mga kuan dinha sa wakay basahon diha sa imong cellphone. Okay mga higala, adto na lang ta sa paghatag og atensyon mahitungod ni ining pangutana ni okay pangutana ni Rodel Casas, no. Daghang salamat brother Rodel Casas sa kananaang imo diri nga gitext ato nga programa. Hinuon kinini ang salamat sa imong gipang-imbitar nga maminaw karon, no. Maira gyud nga natiksan ta kag sayo kagani na buntag kay matud pa nimo aron nga ubay-ubay ang ako nga ma-imbitar kay di ara man na diri pod sa amo ang sana payag ba ni kay murag kuan ang inyo diha mura og purok ba lugar, no, nga magtapok mo diha pag kuan mo maminaw mo. So hope nga ana ron diha brother Rodel naandam no mo nakapaminaw na mo, no. Brother Rodel Casas ato ning basahon ni maayong buntag sir, usa ko sa inyohang tigpaminawan. Grabe gyud og pangutok ang tao nga nag-imbento sa Biblia. Kay daghang mga taong nangadato niini. Usa na niining nadato ang pundok sa Iglesia ni Cristo. Kay bisag unsay ilog-ulog silang membro kuot bulsa abuloy dayon. Okay, daghang salamat brother Rodel Casas, no. Tod pa nimo nga grabe good ka bright ang tao nga nag-imbento aning Biblia. Kay daghay mga tao na dato usa niini ang iglesia ni Cristo. Kay bisag unsay ikuan lagi kuot dayon sa ilahang bulsa sa abuloy. Kay salamat kayo brother Rodel, no, nga mahitungod aning imuhang kuan very informative ni siya. Dili lang kay nag-inusara o nagbinugtong ka nga tao nga naghunahuna nga kining Biblia minugna lag tao. Mo bitaw hinungdan nga labing daghana gyud sa mga tao nga dili motuo aning Biblia tungod sa rason nga sinulat lang og tao. Og unya daghan sa yung tao nga dili mohatag og panahon kung imong hangyoon nga magtuon sa Biblia bisag 20 minutos lang, 30 minutos ay dili gyud makahatag niyan, kay wa gid siya interes sa pagsusi pagpaminaw des Biblia. Pero matingala ka ug naay patay magbuntag sa madyong, interesado pa sa madyong, ug naay mga kuan puntos-puntos love tagpila ka oras mo spend di astong it. Ug unya naay mga tigbakay grabe pero Biblia na dumilian gyud na sa tao. Wala mo matingala ug wa mo mahibulong ni ana kung ano nga ingon ni ana kasirado ang pangunahuna sa tao. Usa ni ana ang nagmotivate ang yawa kay gusto sa yawa nga ilihay, ilikay, ipalayo diha sa kinabuhi sa tao ang Biblia. Kay diha sa Biblia kung imo na siyang susihon mabisto ang kinaiya ug ang batasan sa yawa. Mulutaw, maklaro kung unsa ang yawa. Ug unya ang tao magiyahan, masultian siya, matudluan ug unsaon niya pagkinabuhi nga matarong des Ginoo dinis Biblia. Munang ang yawa dili gid siya gid makatugot nga mahiduol diha sa kinabuhi sa tao. Una kabantay mo daghang gyud mga tawo nga wa gi interes. Why interes? Dunay ubang mga kaigsuonan nga nagamit og kanang sound system ning reklamo pa kay langas saba di sila katug. Lamo na mahuman ni alas 7 raman sa pa man kinini ang kuan nga ting panihapon pa man ang orasa. Pero daghan ang mga reklamo may tungos pulong sino tungod kay wa nila ni tagai og interes. Kay unang-una lagi sama nimo ni Brother Rodel
nga grabe good ka bright. Ang taong nag-imbento sa Biblia kay pinaagis Biblia daghay mga nanadato usa na ni ana ang iglesia ni Kristo. Kay bisag unsay ikos lang mga membro kuot das bulsas abuloy. Maunay imuhang panghunahuna og pagsabot. Pero ang tinuod pagkasulti, Brother Rodel, bisan karon dayon o kinsa ng mga taong giilang nagpailang nga maalamon, paggunit ragod og usa lang kapalit diha sa Biblia unya kung kaya basta nga kana lang usa ka page lang sa Biblia kung kaya ba niya isuwat ng mga pulong nga naa dinha. Tungod kay ang Biblia dili ni ingon nga minugna sa tao, ang nagmugna niini ang Dios. Pamati iragon ninyo atong basahon dinhi sa sumala dinhi sa ikaduhang Timoteo 3:16 dinhi sa The Living Bible kung unsay gisulti dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Kanang giingon nimo, Brother Rodel, nga daghay mga tawo na dato matungos Biblia, grabe gyud ka bright ang tawo nga nagmugna ani Biblia. Kung atong tan-awon dinhi sa The Living Bible sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16, ingon niini kaklaro, Brother Rodel, nga makita nimo nga kini siya dili minugna ni tao. O niya atong basahon kung unsay gisulti dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Mauni ang gisulti dinhi atong basahon ig unsa ni ang gipasabot dinhi nini. The whole Bible was given to us by inspiration from God and is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. It strengthens us out and helps us do what is right. So klaro, di ba? Nag-ingon dinhi, the whole Bible was given to us by inspiration from God. So dili ni nagagikan sa tao kun dili gikan ni sa Dios, nga ang tibuok Biblia gihatag alang kanato sa pagdasig gikan sa Dios ug kini magamit sa pagtudlo kung unsay tinuod ug sa paghimo kanatong makapamalandong ta sa sayop dinhi sa atong mga kinabuhi ug nagalig-on kanato nga ug nagtabang kanato sa pagbuhat og unsay insakto. Mao ni gisulti sa The Living Bible nga the whole Bible is given by God. Dili ni ingon nga gihimo ni sa tao, gimugna sa tao. O unya unsay tumong og katuyuan, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Dili ang tao mo'y nagtuga ani, ang Dios ang tumong og katuyuan aron ang tao matudluan. Pero pakyas gyud ang tao kay ang kadaghanan karon dili man magpatudlo sa Biblia. Ang kadaghanan karon dili gustong maminaw sa mga pulong sa Biblia. Ang kadaghanan karon dili mo gasto og panahon alang sa paglingkod lang unta aron maminaw sa pulong sa Ginoo. Nganuman tungod kay ang tao kasagaran ang ilang gipansin ang mga pahito sa yawa kay dili lagi gusto ang yawa nga mahiduol ni kinabuhi sa tao ang Biblia. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Timan ininyo nga dili tao gyud ang nagmugna nini kundi ang Dios. Ang tuyo aron ang tao matudloan. Karon gusto ka bang magpatudlo ug unya ang mutudlo sa imo ang Dios? Walay lain nga imong himuon ang pagsusi sa Biblia kay ang Dios mo'y nagmugna nini. Kay gustos Ginoo ang tao matudloan. Nganong hangtod karon daghan pas mga taong nagkinabuhi nga wa dinhi sa haom sa gisulti sa Biblia tungod kay wa sila matudlo Unya sunod ang kaduha nigon alang sa pagpamadlong. Tan-aw ragod kung unsay kinabuhi ikumparar ang kinabuhi sa tao nga nagsunod ug nagbasa sa kasulatan ug sa tao nga wa ug unsa kalayo dako gid kay diferensya ang gintang sa ilahang kinabuhi. Nganuman tungod kay lahi ra ang imong makita
sa lifestyle sa taong nagsusi sa Biblia, nagsunod sa Biblia o sa wala. Kay nga naman, kini siya gituga ni sa Dios ang balaang kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Unya alang sa pagpamadlong. Una nga ang taong matudloan na gani di balaang kasulatan, natural badlungon po na siya sa sayop niya nga pagkinabuhi. Unya karon unsa may ikatudlo sa imo, unsa may ikabadlong niya sa imo kung dili ka magsusis kasulatan kay gimugna gitugam ni sa Dios. Unya sunod alang sa pagpanulid. Nga naman ang tao baliko ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Tuguti Brother Rodel dinhi sa Contemporary English Bible akong basahon the same chapter and verse unsay gisulti dinhi matud pa ni ining salin o translation na nagingon, everything in the scriptures is God's word. No? Tanawa ra gud ka ang tanang mga butang diha sa kasulatan kini pulong sa Dios. Nan kay pulong man ni sa Dios ngano man nga ang imong kasing-kasing nagdumili man sa pagpaminaw sa Biblia nga pulong man ni sa Dios. Mao ni ang gisulti dinho matud pa nga everything in the scriptures is God's word. All of it is useful for teaching and helping people and for correcting them and showing them how to live. O tanawa ka, so magkakinabuhi ka nga unsaon nimo pagkinabuhi, pinasikad dinhi sa balaan nga kasulatan. Mo ni ang gisulti dinhi. Unya, ang 15, kung imong basahon, since childhood, you have known the Holy Scriptures that are able to make you wise enough to have faith in Jesus Christ and be saved. Tanawa, sukan sa imong pagkabata pagid. Ang kasulatan makagagahom sa paghatag kanimong kaalam aron ka maluwas. Karon di ka gustong maluwas. Kung gusto kang maluwas, natural. Imong susihon ang balaang kasulatan kay magtudlo mani sa tao ngadtos kaluwasan, magtudlo sa tao kun unsaon niya pagkinabuhi nga matarong dias tubangas Ginoo kay ang Dios mo'y nagtuga ang sa kasulatan. Dinhi sa ikaduhang Timoteo, no? Abi nimo Brother Rodel, dili na ingon nga ang Biblia gitugas tao, grabe gyud ka maalamos tao kay daghay ng mga taong nangadato ani Biblia. Kay kung ang Biblia, Brother Rodel, makadato pa ni, ang kinigong pagkadato, duha ra man ni kabutang material o sa espiritual. Pero ang tinuod, pagkasultig, makadato pag ni Biblia, siguro, di mahitabo nga di may madato. Kay Biblia lahisgutan, napay ubang mga Biblia, nga wa, gani na mo na malili. Wa kayo na mo na matagaig pansin. Sama ng Biblia ang Hebro, sama ng Biblia ang Greek. Dili kayo minian na makahatag og time nga naman tungod kay di man na magamit dinhi sa atong lugar o dapit, pero nagtinil lang miniana tungod kay aron nga dunay dugang pa nga mga sources sa kamaturan nga atong kasandigan. Unya karon kung atong basahon dinhi sa today's English version sa nga translation niya nagyakuan dinhi kung ato ning basahon sa Indonesia alang sa pagpanudlo. So kung gusto kang matudloan sa insakto sa pagpanglagad sa Ginoo, siya ang kasulatan, Brother Rodel. Niya nagingon din the truth, teaching the truth, pagtudlo sa kamaturan, rebuking error, pagbadlong sa sayop. Ngano nga ang mga tao karon padayon sa sayop nilang kinabuhi tungod kay wa man na sila mabadlong. Paano wa sila mabadlong? Tungod kay wa sila magsusi sa balaang kasulatan. Tan-awa ra gud, sa pagpaingon lang nako dinhi dunagi juta gidino ko madisgrasya tungod kay naay duha ka taong hubog nag-agbay-agbay unya wa na sila ka nalimot siguro sila nga karsada ang ilahang gilakaw, ila tanang karsada. Unya og asa ta si tagserbato og asa tarumbo mo po ilang baragan nito. Nganong naingon ani man ni sila? Nga unta ang Biblia rebuking error.
muna nga wa gid gihapon sila mabadlong hangtod karon sa ilang sayop tungod kay wa magsusi sa kasulatan. Unya naging correcting faults, ha? I-correcta sa atong mga sayop. Unya naging and giving instruction, ha, for right living. Maghatag din natong instruction, maghatag natong pagpasabot sa pagkinabuhi nga insakto. Gusto ka ba higala nga mausab mabag-o ang imong kinabuhi? Gusto ka bang magkinabuhi nga insakto? Susiha ang balaang kasulatan, ha? Kay aron ka nga imong makita ang kausaban o kabag-uhan sa imong kinabuhi. Dili sa dawon o sa ang pulong sa Dios kung atong basahon the same gihapon chapter and verse nagingon ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios. Oh, in the power of God. Oh, pinaagi sa gahom sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. O tanawa ka, tudlo gis kamatuoran sa pagbanlong, sa pagtulid sa sayop. Unang mabanlong ka, matulid ka sa imong sayop o sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. So wa gilaing tumong og katuyuan ang Dios nga ang tuyo matudluan ta diha sa matarong nga pagkinabuhi, Brother Radrel. Well, klaro og tin-aw na nga ang nagmungna sa kasulatan ang Dios. Pero ingon ni ini ang dugang pang ipasabot sa balaang kasulatan sa unahan. Ang Dios mo'y nagmungna, nagtugas kasulatan apan ang Dios dunay mga tawo nga iyang gigamit nga instrumento o kasangkapan nga masulat kini siya. Og tungod niya na gihisgutan sumala sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 versikulo 21 nangingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua binanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Tingman ang Dios mo'y nagmugna sa Biblia pero nagagamit siya og mga tao nga mahimong instrumento, mahimong kasangkapan aron kini siya masulat. That's why nga mas atong gihisgutan nga bersikulo, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao, hinunuan nanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. So ang gigamit sa Dios nga kasangkapan o instrumento, mga tao nga mga balaan nga gimanduan pod sa balaang Espiritu Santo, mao nga kini siyang Biblia gitawag ning balaan nga kasulatan. Ang Dios mo'y nagtuga, nagmungna o nagagamit siyang mga taong balaan nga ang mga taong balaan iya gigamit gimanduan sa balaang Espiritu Santo, mao nga kining Biblia gitawag og balaan nga kasulatan. Mao na nga kung magbasa tag Biblia na ay mabasa natong Daniel, Isaias, Jeremias, Marcos, Lucas, unya Mateo, Juan ug uban pa nga mga ngalan, kay kini silang mga tawhanaa mao ang gipasabot sa Biblia mga taong balaan nga gimanduan sa balaang Espiritu Santo. Tungod kay gimanduan man sa balaang Espiritu Santo ang mga balaang tao munang gitawag ni siyang balaan nga kasulatan. So tungod niya na ang Juan 17:17 nag-ingon, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. So kining Biblia giila o gidawat nato nga kini pulong sa Dios, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Sa Spanish man na kung imong tan-awon, santusa sila. Oh, ang santusa sila, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang pulong sa Dios balaan, ang pulong sa Dios kamatuoran. Kung imong gisunod o gituman ang pulong sa Dios, natural mahimo kang balaan og naa ka sa kamatuoran, kay ang pulong sa Dios balaan o kamatuoran. Mo ni gisulti sa balaan nga kasulatan. Karon kung atong tan-awon unsa may gisulti ani si Ginoo, sumala sa Isaiah 34:16, ha? Nagsusiha ninyo gikan sa basahonyo magbasaha, walay usanin nga makulangan sa iyang kauban. Kini siya gitawag the Book of God.
ipasusi o ipabasa. Tandaan, ang tuyo sa Ginoo, ang tao magsusi magbasa, pero kumusta man? Ni susi ba ang tao gibasa ba? Uwa. Tanawa ra gud. Dunay mga tao nga gihikap sa Ginoo ang ilang kasing-kasing, gusto silang makatabang yun alang sa kaluwasas tao. Nay mga taong nagdunit og Biblia. Pero huna-hunaa ka. Hinoon ang Biblia nga gidunit dire, gamay na lang. Pero og daghan pag ginuntang nang ginahanglang Biblia, ay di ginunta siguro ni dantang simana ni gipapalit Biblia sa Philippine Bible Society oy. Ha? Pero karon tanawa, hinay kaayo ang pag-iban sa Biblia, ha, nga gipadala, nga gidonate, libre na gina nga ihatag ngadto sa tawo aron ang tawo magiyahan. Nagpasabot lamang yon nga ang tawo magkinahanglan sa mga butang para sa iyang kaluwasan. Hatag na na, dili pa gyud ang tawo. Karon labi na gyud og palit. Makapalit og cellphone tagpila ka libo, pero Biblia tag 600 lang. Kanang hardbound, 600 kapin, uy dili man makapalit. Tanawa o giunsa sa yawa paglubag ang huna-huna. Karon klaro kayo, dili ang mga kasaysayan sa Biblia gipasabot dinhi. Tungod ni ana ang pulong sa Dios balaan, unya matud pa, balaan na sila pinagis kamaturan, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Tanawa, kay kamatuoran man kung sunnos tao unsa na siya, natural na as kamatuoran. Munang gihisgutan sa Isaiah 34:16, susihan ninyo og basahan gikan sa basahon niyo ba. Ipasusi kini siya ang ipabasa, kay kini siya mao ang pulong sa Dios o gusto sa Dios nga ang tao masultian, gusto sa Dios ang tao matudluan, gusto sa Dios ang tao mabadlong, gusto sa Dios nga ang tao mamatuto sa pagkamatarong. Maliban pa niining mga butanga, si Salmista David nagsulti siya pinaagi sa Salmo 119:105 nag-ingon, ang imong pulong mo'y kahayag og lamparahan sa akong mga alagianan. Sa laktod pagkasulti, kung maghisgot gani ka ang kahayag, ang kasalungat ni ana kangit-ngit, di ba? Wala gyoy kangit-ngit nga dili mabuntog sa kahayag. Og ang pulong sa Dios kamatuoran, balaan og kahayag. Tungod ni ana sa nangit-ngitan nimo nga kinabuhi, mahayagan ka pinaagi sa pulong sa Dios. Musa susiha ang kasulatan. Og nag-ingon sa Juan 5:39 nga nag-ingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuon mahitungod kanako. Tanawa, Brother Rodel, uban sa tanang nga naminaw. Si Kristo nagsulti, kamo nagsusis kasulatan. Kumusta man karong naminaw, nagsusi ka bas kasulatan? Ha? Nga may kapuslanan alang sa pagdam. Kamo nagasusis mga sulatan, kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuon mahitungod kanako. Dinhis bala ang kasulatan atong makaplagan ang kinabuhi nga dayon, kay tudloan mata ug matud pa ngani kini mao ang nagpamatuon kanako. Ang kining kasulatan naghatag pahibalo, naghatag og detalye, naghatag og impormasyon mahitungod kang Kristo, mahitungod kang Kristo. Og tungod ni ana matud pa sa wala ang kasulatan sa ikaduhang Timoteo 3:15, o nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Kita mo na ug unsa ka mahinungdanon ang pulong sa Dios. Ang kasulatan kuno makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Busa ang kaluwasan pinaagi lamang kang Kristo, dili pinaagi sa kasulatan. Ang kaluwasan pinaagi kang Kristo, ang kasulatan lang makagagahom nga mutudlo og mugiya nato ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Busan diha kang Kristo ang tao maluwas. So gibasa kaganina nato nga ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, pagbanlog, pagtulid matutos, pagkamatarong. Balikan ako ang akong hisgutan sa nangagina.
kung nagsakay kag barko paigos Manila, ang dagat wa ginay karsada nga masubay. Wa punay hayag sa suga nga makita nimo nga nag-una panahos kagabion. Ang suga na ara sa barko. Pero ang barko nagkinahanglan gina sa tulo ka tawo, kapitan, chief engineer ug timonel. Pero kining tulo, usa aning tulo og may wa ani nila, di gina kadagan ang barko kay clearing man na sa kusgan. Ug unya diha sa barko dunay naana na kompleto na, pero dunay duha ka butang nga ilang gikinahanglan nga dining duha kung may usa aning wala di gyud i-clear na sa kusgan. Unsa man siya? Ang mapa ug ang kumpas. Tan-awa ka, ang kumpas, ang function niya na mutunlo na nimo kung asa kang dapitan na himutang, north, east, west ug south. Ang mapa mutunlo na nimo nga ayaw dihang agi, delikado na kay bahura. Sa ni bahura? Mabaw. Ayaw diha kay isla na diha, mabanggaan na nimo, parola na. So niining duha ka mga butang, importante niya samtang nagalabigar ang barko. Matingala ka, walay karsada, walay suga nga nag-una, pero ngano man nga ang barko nakaabot gid sa lugar o dapit nga iyang adtuan. Nganong makatultol siya sa pier nga iyang kanungguan tungod na sa mapa ug kumpas. Mga kaigsunan, kumusta man ang imong kinabuhi karon? Naabay mapa, naabay kumpas nga mao ang balaang kasulatan. Kung naa gani ng mapa ug kumpas, sigurado gyud nga makaabot ka didto sa pantalan sa kaluwasan sa imong kalag. Busa himua nga ang Biblia, i-priority nimo sa imong kinabuhi. Kung naa man kay Biblia, himua kuno aber. Di bagod nimo mahimo kung naa kay Biblia ang paghatag bisan og 10 minutos na lang yun pagbasa ang Biblia kada adlaw. Kay importante man na sa usa ka tumuluo nga magbasa. Tanawa ang mga nangakabig sa unang panahon sa ilang pagpangalagad sa Ginoo, mga gitawag og early Christian. Tanawa sa buhat 17:11 nagingon og kining mga Hudiyo mas mabuot pa sa mga Hudiyo didto sa Berea kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Tanawa, kanang mga tao nga kunuhay nangalagad sila sa Ginoo, naghuwat lang sa nindot kaayong mga voice culture kunuhay paminawon. Di mo susig di ay noon di pun kasusig kay di mo lagi taga ang Biblia, di man tugutan. Huwat naghingtan diha. So dili man na pwede. Ngano man unsa may imong susihon aron masusi nimo og eksakto matong ilang gisulti. Wa. Pero og magasin pwede ra, pero Biblia dili na. May pang cellphone kay wa pa ibawal. Itinil pero Biblia bawal na. Kung imong tan-awon kining mga bahina magkaisunan, kadako ginunta kaayong kahayag nga imong nakaplagan nga masabta nimo ngano nga ingon ni ana. Ang balaang kasulatan ipasusi tungod ni ana gisulti sumala sa unang sa Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kagop ang tinanom nga pulong. Tanawa, tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Timani ang pulong sa Dios nga imong ginasusi matag adlaw, magtudlo nimo ngadtos kahayag sa kamaturan, magatudlo nimo ngadtos kaluwasan, magatudlo nimo og unsaon sa pagkinabuhi nga matarong diha sa atubangan sa Dios. Brother Rodel, uban sa tanang mga naminaw, dalaygon ka nga nakadungog ug nakabati sa mga pulong sa kamaturan karong gabiyuna ug ayaw kalimot nga ang Ginoo nagahulat ug nagapaabot kaninyo kanatong tanan nga kita muduol o mualagan dinha kaniya. Well, salamat Brother Rodel uban sa mga naminaw karon sa ato nga programa. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot og natin-awa na ninyo nga mga unahuna. Brother Libby? Okay, salamat Brother John. So, ngayong gabi sa atong tanan nga mga tigpaminaw kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast, no? Ato sa ning basahon ng mga higalatag doon tani ang ato nga screen, ato ning pangbasahon, ato makahigalaan nga nakiguban yan sa day mga mensahe niya si Meliod Silasol. Maayong gabi kapaglaom. Send siya og tulo ka mga kamot nagpray. Niya sad si J. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. Nag-send gyapog kamot og heart
mga higala, unya niya pod si LC Pitugo, maayong gabi sa tanan. O ako diayng a great si Teo Boy Katapan diha sa Guadalupe, Bugo, nga dugay na siyang nagpaminawan ani nga programa. God bless. Salamat kayo, LC Petogo. Niyasad si Ronilo Itang, mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby, og sa makaigsunang tigpaminaw ning programa og sa mga nag-view karon. God bless sa tanan. Bro, ay gabi ini mo diya sa Saudi Arabia, Brother Ronilo. Niyasad si Sister Jennifer Ortega Familara, mayong gabi sa Hindi nang tanan. may gabi ini dang. Surprise. Salamat nga sa imong kabisi naka-view pagika sa atong program niyang. Thank you so much. Niyasad si Dong Bob Britoya, good evening ninyo Dong John ug Dong Lib. Good evening, Darong. Watching from Antipolo, Tuburan at Tuburan, Cebu. Nana Padigas Salamat kayo. Antipolo Rondong. Onya niya po si Freddy Pelicano, maayong gabi ninyong diha Brad Libby o Brad John, watching diri sa San Francisco, San Fernando, Cebu. Balod Seventh-day Adventist Church. Salamat kayo Brother Freddy. Onya niya po si pagid siya gisend nga mga kamot nagpray og mga heart. Niyatsad si Merdy Reyes, mahina ang sound po. Anya niya po si Moises Alex Liaban, mayong gabi Brad John o Brad Libby, og sa tanang naminaw og nagtanaw sa live program. May isang gabi no, Moises Alex Liaban, salamat po sa imong pagpray o paglove sa ato nga program. Nasad si Norland Pagal, hinay bitaw ang tingog. Okay no? Nasad si Erlinda Niri Estaura. Okay, ang iyasad nga mensahe, good evening to all. How great thou art. Niya po si MGB Bangkale. Brad, mayong gabi. Niya po si Belinda Lohira Tirana. Nag-send po siya tulo ka mga heart o tulo ka mga kamot nga nag-pray. Si Mrs. Alex Liaban. Niya po siya minsay medyo hinay ang audio. Baon karon ang kuan pero dire do nagkuan man tad na Okay naman dia, Virginia, sa imo no. Okay. Basig sa ako ni karon. Okay raman dire sa ako nga monitor kay di may headphone nga atong ikuan, no problem man gyud. No, ambot og sa dia bisan dia as imo siguro pero dire sa ako it's okay. Okay, parang okay naman siguro. Kay mo kidlap man diri nagsolve na to. Okay, naapod si Roger Naval de los Santos. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libre. May gabiin niyo diha dong. Niya po si Liz Dongalio. Good evening everyone watching from Canada. Okay, salamat kay Liz, no? Salamat. Dongalio. Salamat Canada. gani Leslie. Sa Naas Canada Liz Dongalio. Dongalio but magkaila baka ni sila si Sister Gloria Ferrer diha sa Canada. So Ingon siya salamat diri kayo. nga okay ra sa ako ang audio. Manaingon ni Liz dito sa Canada. Okay Yes. ang audio to. Ano si Mrs. Alex Leban, kusog kang Brad Libby, hinay kang Brad John. Pero diri sa akong monitor di amang gini sa akong dunggan ang headphone. Kusog Pero ro magod, kusog man. Pero asa nilang wala ta kay bawog usa sa mga something wrong, no? Okay no, adto ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana.
ang pangutana Brad John giunsa to niya paghanay gani? Ang pangutana gud niya nga grabe gyud kuno ka bright ang tao nga nag-imbento o nagmugna aning Biblia kay daghay mga taong nangadato tungod sa Biblia sama kuno sama kuno sa Iglesia ni Cristo. Bisag unsa kuno ikuas mga membro pag-abuloy kuot na expulsa hatag na yun. Salamat. Okay, salamat kayo no. Salamat. Ayang hunahuna nga inimbinto lang na sa tao ang Bible. Okay, ako sa Leon higala ang mga nag-like o nag-heart. Daghan-daghan ni si Jeannie Rama Fermin, Ronilo Itang, Gerardo Lubitania. Daday, may gabi ini mo daday. Salamat sa pag-view daday. Kumusta mo Mami Banji niya? Ni Ma'am Jenny. Sa kubataan. Sana na lang naminaw dia karon sa Australia. No? Kumusta po sa akong igagaw dia Cheryl Olasima no? sa Australia. Ano niya sad si LC Long, Belinda Luhira Tirana, Ginalyn Lumuntad, Erlinda Neri Istaura, Lovely Diheto, William Tadlas, Arman Estrera Diniega, Abner Dualio, Eleuterio Lagarisa, Jivne Jeris Malate, Juni Mainit, Jared JV Mahipos, Moises Alex Liaban, niya po si Tata Likay-Likay Sanglitan, Elmodam Flores, niya atoning tanawon ang nag-send of heart mga higala, niya si Merifel Vargas, niya po si Miste Yelmets, niya si Janelle Izar G. Plaza, niya po si Luel Estrera, niya po si Esperanza Casiano Aniban. Oy ma'am, may gabi inyo niya ma'am. Salamat sa pag-view mama. Sildam ragid ka mag-view sa atong program. Niya sad si Caroline Mariket Galiaris, Burns Katakes, Jimelin Gomez Tekling, Juan Mingo Golyemas, Leona Mads Auman Mibato. Okay, asa na magkaroon day, Caroline? Marikit, salamat sa pag-view ha. Asa magkakaroon na? Niya po si Ronaldo Bragat, Brian Son Perez, niya po Jennifer Ortiga Familara, Nunahan ni Monter de Punay, Neljon Bersero, Elsie Pitogo, og Eljon Tonyacao ni Diaz. So as of this time, maunay atong nakita din sa screen mga higala. Okay, moadto ta sa paghatag og tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi. Ang iyang hunahuna sa sender nga naghiskot siya nga ang Biblia kanang murabag mugna lang sa hunahuna sa tao. O niya daghang do nga dato kuno ani. Nga nagmention siya og pundok nga dato tungod kay mugna sa hunahuna sa tao. Higala kon ato yung tunan ang balaan kasulatan. Ang balaan kasulatan mugna ni sa Dios, gitugan ni sa Dios. Muna ato mabasa da si kaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan, gituga kanang gibugna sa Ginoo ngadto sa tao. Nagari ka sa English magbasa ingon nga all scripture is given by inspiration of God. Sa tapang tibuok Biblia gihatag ni sa tao o niya ang mga tao nga gitugahan ani gidasig sila sa balaan nga espiritu aron masulat ang mga pulong sa Ginoo. So dili ni ordinaryo nga libro ang Biblia higala. Kuan siya, o diari ka sa Mayong Balita Biblia, giyon po pagsulti nga ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Tibuok gid Biblia. Nasulat ni ug ang mga tawo nga nagsulat ani mga taong linamdagan sa Ginoo, gigiyahan sa Ginoo.
sa ato pahigala ang mga tao di pa din nila mugda kundili kuan na siya kanang gigamit lang sila nga instrumento sa Dios aron masulat ang iyang mga pulong. Ning gamit siya og tao gitawag human instrument aron masulat ang pulong sa Ginoo. Munang kini Biblia kapulong minis Ginoo ug nag-iyon gani ang ikaduhang 2 Pedro 1:21 naghisgot nga ang tibuok kasulatan higala ang mga tao nga nagsulatan ni minanduan sa Espiritu Santo sa Dios. Ang Holy Spirit mao'y nagmando nila. So kung unsay imando idiktar sa Espiritu Santo kay gigiyahan sila ilang masuwat ang mga pulong sa Ginoo. Munang makadungog ganita sa mga leader sa simbahan kung magkutlos Biblia ina gihipawalos congregation mao ni giingon sa pulong sa Ginoo sa balaan na kasulatan. Kay sa ato mabasa sa nakasulat sa Isaias 34 versikulo 16 naghiskot ni higala og unsa ang pulong sa Ginoo. Ako masabi ni sa Isaias 34:16. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba og basaha. Unsa man gitawag basahon ni Hioba? Kining balaang kasulatan di ni mugna sa unahuna sa tao. Kundi iyan is Ginoo gyud. Ang tao gigamit pa niyang instrumento aron masulat iyang pulong niya nagdasig ang Ginoo. Sa sulat sa manalag ng Isaias, ingon si Isaias, susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba ug basaha ipasusi uno ipabasa walay usa nga mawala niini walay makulangan sa iyang kauban kay ang akong baba o giangkon gyud sa Ginoo kay ang akong baba kini nagsugo na og ang Espiritu mao'y nagtigom kanila. At yaman na, pulong ginis Ginoo. So, unsay idiktar sa Ginoo ngadto sa mga balaang tao nga mao'y gitugahan sa Ginoo sa pagsuwat. Ila ning isuwat ug unsay gidiktar. Munang ang Biblia gitawag og libro gikan sa Dios. Libros Ginoo ipasusi og ipabasa. Unsay makuha nato nin libros Ginoo sa ikaduhang Timoteo 6 may kapuslanan kini pagtudlo sa kamatuoran sa pagbadlong sa pagsaway og sa pagtudlo kun unsaon pagkinabuhing matarong. Munang nindot higala susiyon ng Biblia open lang imunahuna open minded ta og unsay giingon sa Biblia aton sundon nagtudlo ni higala og mga pagtulunan nga makaayo sa tao. Wa naman tay time sa dili pahingpit tapuso natong tulumanon ania ang atong theme song. Mga gala magampo kita dalang panan nga Dios sa walay katapusan. Salamat sa kalampusan sa imong pulong panalangini ang tanan